Citywide fever monitoring gilusad sa Talisay City Health Office aron pagsuta kung unsa nga mga barangay ang adunay taas nga kaso sa hilanat. Subay niini moabot sa 113 ka mga kaso sa dengue ang natala sa Mandawi City Health Office. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabog. Fem? May gitahasan sa Talisay City Health Office ang mga barangay health workers sa pagsubay sa ilang mga dapit. Kinaron sa pagsuta kung si kinsa ang mga gipanghilantan, kayang hilanat usa sa mga sintomas sa sakit nga dengue. Sa talaan sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa DOH-7, natala ang 74 ka mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Talisay, gikan sa Enero hangtod na sa Pebrero ning tuiga. Mato ni Dr. Ray Cesar Bautista, Talisay City Health Officer, nga taas kini tandi sa susamang period sa miaging tuig nga kapin sa 50 ka mga kaso. Apan pagpasabot sa opisyal, dili kini angayang ika-alarma, apan dili usab sila angayang mukumpiyansa. Nangandam na lang ta kay ingon manggod nga karon nga year will be the year of the La Nina. So we are anticipating there will be more rainy days and early nya madungog man na to sa news nga naay ubang mga parts sa country nga tagas na kay kaso sa dengue. So kita diri sa Talisay proactive na lang tandaan. Subay niini gi-activate ang mga barangay anti-dengue brigade o citywide anti-dengue caravan. Samtang gilusad usab ang citywide fever monitoring. Din ilang susihon ang gipanghilantan nga mga mulupyo sa kabaranggayan. Giawhag ang tanang mga gipanghilantan nga magpahiling gyud sa health center kay libre raman kini. Samtang parayon usab ang mga missing operation sa mga kabalayan ug sa eskwelahan. Ihap na to ang asa ang mga barangay nga daghang kaso sa gipanghilantan. Dito na to gi-focus ang atong anti-dengue campaign. Gi-priority na nato sila. Makabantay ganita nga naay usa ka area nga nagpundok ang gihilantan. Kang gitawag nito clustering man. Nag-cluster gani, we conduct investigation dayon. That we have to be aggressive. Bahala musaka ang ato ang cases basta makita natog sayo. Kung dakay hilanat, pwede ka moadto sa RHU, natay mga mobile clinic na pwede mo test sa imuhang CBC. Kay kung low ang CBC, pasabutan na naman kay dengue. So muna first atong gibuhat. Second atong gibuhat more on pagpugong isang misting sa mga areas na ipang-request sa mga barangay. Awhag ni Dr. Bautista sa Talisay nun nga manglimpyo sa palibot aron way kapangitlugan ang mga lamok. Samtang sa Mandawi City, nakatala og 113 ka mga kaso sa dengue sud ning tuiga gikan sa Enero hangtod sa Pebrero 15. Nakigalayan ang Committee on Health sa Konseho sa Mandawi City Health Office kabahin sa mga laka nga gihimo pagsumpo sa maong sakit. Miyawhag usab sila sa kooperasyon sa mga tawo aron kalikayan pa ang pagsaka sa mga kaso sa dengue sa Mandawi City. Dengue Task Force nga atog yung gitalaga sa tanang mga barangays nga sila naglihok na sila everyday no kay atong gi-involved na sila kanunay kay di biya na lalim ang dengue. Unya sila nag-close monitor. Actually ang katong misting kanunay na natong ginahimo. Kiniusab ang gipanawagan sa mayor sa mga health officials ug sa mga tao taliwa sa daghang natalang kaso sa dengue. Sa miaging tuig 2024 misumada sa 520 ka mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Mandawi. Kapit po ang po. Same as una, balik ko naman na. Cleaning, sa atong household na ito, hado na ito, mga barangay captains, yung taas, civil center mismo, dahil sa paglimpyo na ito. May sa mga natalang kaso sa dakbayan sa Mandawi ug sa dakbayan sa Talisay, wala ra hinoy natalang nakalas niini. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabog.